ko ipangtana. Unsa man? Naghibaw ba si Mr. Ruiz bahin sa akong pagkatao? Tubag ako. Dili tanan. Mao ba? Sige, pahuway lang una. Relax lang. Kay doon na patay dagkong buhaton ugma. Kinahanglan mo pahuway kag maayo. Kay napasag ko itawagan. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit na dilim. Sir Kim. Okay ra, ikaw. Ay, So, ikaw na bahala niya ha, Sir Kim. Huwag gining guwapa niya ko wala. Of course, ako pa. Great choice, right? Sige. So Lila, ayaw lang tawa ha? Just be comfortable, okay? You can do it. I know you can do it. Sige. So, start na? Okay. I'll just be waiting for you, okay? Had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. Had the time of my life. Oh, siya mani. Never felt this way before, and I swear this is true, and I owe it to you. So, enjoy mo dito rin ha? Oo. Tara, siya mani. Ay, ang mga artista si Lila. Sa mga ibang tabuhan na yung salita, no? Kabali, masabuhan mo, no? Well, amo pa mga giplanuhan ang salida, sir. So, atangan mo ninyo kay mag-release na niya may press conference. Oh, hi. Kani ato mga interns. Hi. Salida. Makita ka, bisan anino lang, mabatian ng tingin mo, bisan katawan lang, kung manalahi man. Congrats. Job well done, ha? Kapay nga to. Of course. naman. Thank you, ha? Kung pwede lang balikan ko ang mga panahon, piliin ko ang higayon sa paghimugso ko, timanan ko gayod ang tingog aron mapati ko. Ikaw ang tingog mo, bisan sa una-una lang. Kawang baking tanan nga paninguha ko, sayo ng langit sa kamay. Yes, Mr. Ruiz. Musta na? May problema na. Unya, kumusta naman ako gisulti ni mo? Ah, yan ako ang kamera. Ako lang kita Ang background, patan ka ng papel. Ah, guwapa yun sila. Na yung langit. Buwao niya ang langit. Ang papel ay Wagi problema. Ipulihan niya ang langit. Kung ako nagay musulti, Mr. Ruiz, tinuod yun na. Busa, andama na lang imong kaugalingon. Hapit na ko nahuman sa akong part. Ang imo na sad. Okay. Sukay siya nga muli kay ko.
Okay, okay. No problemo. Ako siyang sultihan, anak. Sige, sige. Okay, bye. Sige, sige, sige. Bye. Thank you kaya. I-upload eh. Ha? Lila? Oh, Ramil. Nagila, kasap ka? Si Christian na saan, no? Kamusta ka siya? Di pa gid ka makalimot niya. Di ba nagsabot na matabahin, ano? Nakaikontak niya. Lila. Nagsabot na ta. Nadili na ka maguna-una niya. Gusto ko nga you will not mention his name anymore. Paselo ako, Ramil. Gusto na ko maibaw ko. Kamusta siya? Okay. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa?
butang ta, kalipay kung makita ka, bisan sa tamgulang. Kung pwede lang balikan ko ang mga panahon, piliin ko ang higayon sa paghimugso ko. Timanan ko gayod ang tingog aron mapati ko. Ikaw ang tingog mo bisan sa hunahuna lang. Kawang baking tanan nga paninguha ko, sayo ng langit sa kamingaw ning kinabuhi ko. Balakid man king saad kung panuhom pa, buhaton kong tanan, ikaw makita ko man lang. Libuton ko ang kalibutan, pangitaon ka, bisa tipik lang sa hulagway mo, gustong makita ka. Hubayan na ang pagbati kong giahantos, gihandom ka bisan anila. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan sa way kinatuwa. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan sa pangadoy ning
Manahon! Sorry. Sorry. Sorry, Lila. Bay? Bay Dudoy? Bay? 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 Lila. Wait. Pasaylo ako sa akong nabuhat gabi. Possible ko. Di mahimong agumpo na to atong gikasabutan. I'm sorry. Nagdahan ang jud ko. Sige na, napatay lang ka ron. Nanya, nasa tayo sa butan gamay sa silong. Pagpaabot ko rin mo,